Kanangang gisuwat. Ipadpad na dito sa nataran sabay. Hi guys, masyong buntag ninyong tanan, nakaluto na ko guys og sinangag. Na guys, ang giluto nga sinangag. Dagan gadyong itlog, nagbaho na magabi daghan. Ana lang gisangag, ninja. Naluto na po daghang sinabaw nga isda. Oh. Ang katong nay pinalit na mga isda gahapon, wa man na mo naluto gabi eh. Kay wala may nagluto gabi kay gipangkapoy og nilangoy-langoy dito sa kuan tubigan kaya gainit na kanon nga mais na nakabaw-bahaw ag among kuan guys kanon nagdagag og mais kay si Junjun sige yan mais man sila mama mais pod shoutout na Tingrid gi ito tayo Tingrid salamat sa paghatag laptop sa kajating grade, damping permis sa imuhang suroy-suroy te. Enjoy sa kanunay. God bless you more. Kay maadyo ka kasing-kasing. Nagtunaw day kung kuan guys, mais nga. Kuan sinunog dia. Na guys. Kapi ni siya nga mais. Gibutangan og kanang naikuan luya. Tambaw ka na ni panuhot. Gipanutan siguro ko gahapon gikan dito sa kuan tubigan. Okay, sige utut-tutut. Ara mo kung ka bugnaw ka dito sa kuan. Tubigan mo tigitawag nga kuan guys. Ubong spring. Ara ka bugnaw ka dito. Wala, di panuthan. Maura man itambo sa panut guys na luya. Butangan og kanang kape nga mais. Kasi Junjun po nagutututut po labaw. Inom po na siya nagipang panuhot o inom mo gabi agahapon. Ligo guys. Tag sa maligo. Nasa dool tag sa maligo. Sulitin kay isay raman na mahitabo na nga na magligo-ligo. Gana-gana raman. Kami na yung music ni mama. Uy. Kuan ka dai sige. Paigat. Wa naminaw ra ko sa music bala may paminawon paigat ko na Junjun. Igat-igat na siya. Hindi yung lola. Igat-igat na gano'n lagi. Ba't nagpahanyo siya? Taran! Taran! sige na siya nag-imagine mo siya dugdugod Aba. Nga daw ang musik oh. nag-imagine na siya Oh, dugdug kami na ang music. Instrumental mo ko na dyan paminaw. gani mga pamusik magdugdug Di pa, nanuong mama. Miss laminon to paminawon. Naminaw mo ko. Naman ko daw. Instrumental. Oh, ah. Dara! Uy, ang sounds paigat-igat man. Hangiso ko sige yan guys. Pa-download ng mga music. Hangibutang sang cellphone. body Tingnan ko may nag-music. Baka nang mag-walking-walking. Hi guys. Gikan dahil may kuhan guys. Merkado. Malit ko kuhan. Pipino. Kamatis. O sibuyas. O kamutay ni mama nga pang-snack. Pagsudan namang sa kuan guys, paniud to. Kani amo ning isugban sa karing balon-balonan ug kanang kuan. Atay jang hapon ni ang mga dubuhon. Sa karing isda ni mama, kaning duha isugban, sa kaning duha pod pritohon. Man yung magingat to sa kuan guys. Merkado na malit na may daan ug konsidan pa ni hapon karon din na magbinalik-balik. Kari paniud to. Diyan magkuan sa ko guys, mag-prepare guys para pang paniud to. Hi guys, na marinit na gahong isugba. Agisda to anahan ang gisugba. Kanina ang isunod. Guys, agisda guys, sahan ang natungtong. Ako gasugba-sugba dari kay si Junjun busy. Nagadyo siya sa motor. Kay na yung kuan. Na yung magpiti-piti. Ito na nang itungtong ning uban. Kila may kaugkuan guys, sinugba. Huwag din na mahurot. Ugma na pod. Hindi na mahurot. Kaya tulo raman may.
Nana guys, sagkuan guys sinugba ba unan sa ko guys nga. Ganahan mo ko pirmi magkag sinugba. Ganahan ako pirmi magsugba-sugba. Arang kahumot sa sinugba. Mura na tadanig na ngala. Pirmi gasugba. Humot kadyo guys ang sinugba. Arang kahumot. Guys, sumanamig panihuto na midari kalaroy-laroy mi. Kaliwaros dito sa bay. Ay, nagtitig-juti sa bawa. May katiwas sugla ganiha. Suroy lang ang midari pangin-hangin ba. Ano si Zaga? Una-una. Ano sa kadiha? Ngalingag-ngag manang baod. Uy, magsuwat di ay ko. Tulong o karang katko. Guys, nagapalit mi kuan guys saging. Kaon na butag saging, way sawa suikaw saging. Today is couple day. Kaya sanina oh, kasunog-sundog pa si Jagsuot sanina. Kuya, ako yung nakauna, no? Pag naog na ko, sinala ko na, sinala. Jagahan na ba muna na napag-football. Oh yeah, guys. Oh yeah. Puot na kayo. Ako kasabot sang kaimtang guys. Murag magsigir ako pangitag pagkaon, ngalain nga pagkaon. Agahan trip karon kay sinugba, pila na kadlaw sa gikaon sinugba. Ito kanina, sugba na po ka. Di man po ko buros, abo lamang ka, karang buwano, pa ko mang kuduga. Karang buwano, pa mo po kuduga. Ito pa nga buros kayo makasabanda sa doktor. Sino nagburos-buros, kasama na sa bugbong ka lagi. Hindi makabuan. Klaro niya. So guys, tingnan na pangitang sinugba. Dito niya sa metode ng sinugba. Nagpagmulat, nagpagista, nagbaboy na. Klaro niya. Durang niya agi, sinugba ko niya yung kanon. Yung pangitang sinugba. Ito na ko na siya. Klaro dia do. Ilan bitang mo buros kay mo butoy. Unsa na po na? Tanawa. Tanawa na yung suot guys. Nanglilit na yan. Uot na itig sa tawa. Tanawa yung isuot. O, tuwing, tuwing. Oo, nanglilit. Hindi na siya makalingkod. Sana, tatay ko. Nanay ko. Kuya, og trip pa na niyo. Ah, trip niya oh. Oh. Gimingaw. Gimingaw ni sa bohol. Gimingaw ni sa bohol. Ah, ulit kami na. At sa bohol be. Ay, nanay ko, tatay ko, I miss you. Ah, ay sa. Hello ya. Gusto niya. Uy. Suot-suot na bawal na suot-suoton. Lingkod ko naman, hindi naman ka malingkod. Be. Nga na magtutuwad naman ka. Ayos na trip. Oo, ng trip mo. Tuwing-tuwing. Unta ka. Unta ka diya? I love you so much, nanay, tatay ko. I miss you. Ah, ayos. Mara magdaginay perminahon kami ngawan. I love you so much. Nanay, tatay ko. Anong ilaing kami ngawan?
mga dyan ginikanan terminal kamingawan. Ang mga ikoon. Mga terminal kamingawan guys. Mulantaw ganit dagat. Malipay na ko. Mana, hugaw na kiktil niya. Magsinila siya. Ay, nako. Oh, saan mo na? Saan mo na? Alala. Ibamahit sa bato. Muna sa kabadlongon. Inaya pagbasa kay mamilit sa tiil. Ano na nga nito? Lalom na dia David tabi. Lalom na. Pwede ta maligo diri minanang taob. Kay lalom mo na diri pitaw. Nanganugnog na ta kasi rin ta kaligo. So what guys, I love you so much. Nanay, tatay ko, I miss you so much. I miss you so much. Sabing mingawa na ka jud, Ginoo ko. Nagkaroon guys, gatigom-tigom na ko kaya makauli ko yung naka-December. Kuho ni naka-birthday ni nanay December. Ikaw pa kinsay mo hanggi kamingawan. Kung papa. Wala na kay papa. May gani ka pigi, pito pa yung mga ginikanan. Ako, gimingaw na kayo ng papa. Pero papa rin wala. Pila nakatuig, 2015. So, may mabot kay abot yung panahon dahil na magkahiwalay-hiwalay. Namatay na. Kabilang buhay lang makita-kita. May kumplito pa yung mamagpapa. Kaya ang mamagpapa mahalin, hindi sasaktan. Kaya ang mga bata karon na kumplito pag mga ginikanan. Sila hayahay to as family house kay pirmi nilang kapiling si nanay si tatay. Pero swerte ya ba? Hayahay gyapon ka kay buhay pa yung ginikanan. Kako. Mas gusto jud ko nga kapiling ko nilang musugot lamang ka nga ato ko family house mo ko jud. Adto ko. Dili po pwede. Paano lang kami nagiyan? Mao gani. Mag-isog ba na? Mao gani. Kung musugot gani ka nga imo kong paulion dito sa family house. Dili ka mo puyo. Mubakasyon okay ra. Pero mo puyo, paano lang minigiyan? Lagi ba react man di ay. Ngunong na magajud tadani nga aliwaros ka jo agbaud. Lagi ko maminaw. Ibaw bitaw ka nga mo. Lantaw tagdagat nga mingawunta. Mo ra magajud tang pailakon. Ato na po sa plaza tara. Pangin na tara di wala ko taron. Dito kay sagang gisuwat nagpabilin. Huwag na mo basa na laloy si ni jang gisuwat nga gimingaw ko ng jas nanay gigang tatay. Huwag na makita baloy si tong badji ha. Gimingaw din ng jang nanay ug tatay kay jang gisuwat diha kay I love you so much nanay kong tatay ko. Nanay ko, tatay ko. Dari sa ta guys magpangin-hangin ta. Paungaw ta sa gibati. Dari ra kay init diha. Aw dana kadari ko. Buwag sa takaron. Minangin sa ta guys. Istorya about sa kinabuhi. Mingaw ko sa family house karong adlaw. Bitaw hayay sila dito na sa family house kay pirmi nilang makapiling si nanig si tatay. Maikag ko pirmi nila. Sila may tuwa. Sama. Yan talaga ang buhay. Lamian tapod ako na ako feeling sa nanay ug tatay. Diyo lahi na mga jud ning maminjo na ta. Okay. Labi nagnanatay ka og galing ang pamilya, malajo jud ta sa tuang kuan ginikanan. Lamian ta tong maminjo ka nga. Kauban ra kas imuhang ginikanan ba? Naragyapon kas imuhang ginikanan, nagimong ginikanan imuhang mapagsilbihan. Kun sa imuhang makaon, mapoy makaon nila. Lamian tay nga na ba? Kay lami jud ka jud ang kinabuhi ug nga nagahangkuan guys kay mta nga naminjo ko unja.
kapiling ra gyapon na gahang ginikanan ug unsay ang makaon pud nila. Ug unsay ang lutuon. Masawa na mo tanan. Unsaon man guys nga ngani mga jagahang kuan kinabuhi agahang kapiling karon. Ang mother-in-law mo nang agahang mother-in-law guys sa nang pinangga. Kaya di man kapiling si nanay, naman po na siyang nanay, hanap pong gituring yung tinuod niya nanay. Munang pinangga dyan na nangahang mother-in-law guys. Kaya mo na po na yung ikaduhang nanay. Pero mas mahal na agahang nanay, siyempre may kuha nato, nag-utong. Pero ang pinakamahal dyan nato, importante sa tang kinabuhi, ang Ginoo. Ikaduha na nga ang ginikanan. Mo na pirmi natong higugmaon guys ang Ginoo at ang ginikanan o ato ang pamilya o ang mga tao nga nagmahal nato ato pa nga kuan higugmaon mo nang swerte jud kadyo ng mga naminjo ba nga kapiling gyapon nila gilang kuan ginikanan masilbihan nila unsa ilang makaon makaon sa ilang kuan ginikanan pero naay uban nga ila pong pagdamutan na ilang ginikanan na nakita sa video ba nakankaon sila lami lang pagkaon dyan nangawat na ilang inahan sa lami nga pagkaon dipilpil ang kamot tinuto be mura jogi kumot agahang kuan tinuto kita po to be tinuto ba to na to be bo tinuod ba to basta sakitan man puta mananaw kung mga ngana grabe na kayo dapat ugon sa gani mahaing sa lamisa say laming mga pagkaon dapat makaon pud sa ginikanan. Mura ba dyan ang kalipay nga makakaon og lami agad ang kuhan ginikanan okay bitaw sa una katong nanarbaho pa ko wag ajilay na sang nauna ang ginikanan nga makakaon sila lami mo nang kada sweldo excited na kadyo mo sweldo kay excited na kumupadaan nila kay simpre nangandoy tangga ang ginikanan makakaon og lami mura magajid na yang pangandoy sa una balag way mabilin sang sweldo basta kay nagang ginikanan kakahaglami makapadako mura madyang kalipay guys sa unam narbaho pa ko lipay nakadyo ko balag wanay mabilis sa ang sweldo basta nakabada na ko kanang kuha ng ginikanan swerte kadyo ang nas family house swerte sila kay kapiling nila sa nanay si tatay ako antos kuskuan kamingaw sugot na majunjun nga tuko po dyan tuko dito po dyan sa man nga di naman tapoy di mo desisyon atira kaya na naman tayo bana mo nang magagadra po tagan sa desisyon sa tang bana mo nang gusto po tag pamilya nga tahimik peaceful nga pamilya mo agad ra po tagan sa desisyon sa tang bana kaya di man tapoy di magarihari o kato ang gusto matuman kay ngano laging nagminjo ngano ko nagminjo kay ngano laging nagminjo muna din na ta pwede nga magdesisyon ug atong kaugalingon mo'y masunod kay naman tay bana mao nang uban og di sila gusto nga way istorbo agilahang kinabuhi o gusto nilang anywhere o kung gusto nilang gusto matuman di na laman magminjo kay lisod na ning kaminjo na kay naanay bana nga mo desisyon pud di na ta makadesisyon ug kanang atua kay na naman tay bana. Kaya ako gustong gusto ko. Si Junjun di gusto. Di og magtuman ko, mag-away rami. Mao nang malipay na laman jud ko guys. Bahala sa isa ka tuig ug makauli ko ka saa. Mao man ay ang kalipay jud nga makauli ko kay maibsan-ibsan ko daghang kuan ba. Kamingaw bahala ka jud ra basta makauli. Unya katong pagka July kay wa man lagi ko nakauli kay tungod lagi ko daning mga pangitabo nga di nato asahan. Manang karon maginahinay na kog kuan guys tigom kay magbiyahe naman si Ja karong kuan klasihan hinay na kog tigom guys kay rong makabakasyon ko nagka December pohon. Kapit na ra ba December dali ra. Kuan naman kabuan September na ni sunod semana September, October, November. Baliya ra. Hoy si. Nang hinahinay naman sila biyahe. Makatigom-tigom na ko para panguli ay na kuan December. Gampo lamang ko permi nga buligan si Junjun sa isang pagpamasahe permi kaya rong makatigom-tigom kong pangpilitin na naguli sa kuwan buhol kaya gimingaw nagajug ko ninanayog ni tatay gimingaw na ko nila lahi ramang gajud ning manawag ta kaysa makita nato sa kuwan ba personal
Kay murag musamot naman inuunong ka ng kamingaw ug magtawag-tawag. Mito dito makasabot sa tahang gibati ba. Malipay lagi ta kay atang nakaistorya. Pero nagaman natang panawag magmingaw na hinuog samot. Pero may sanibsan ra hinuon pagkuan. Kamingaw pero mas lamig gud tong Makita niyo. nakita nimo imong Yakap nimo. yakap ngana ba. Kana. Makasabay nimo mukaon, makaistorya-istorya. Nagimingaw jud ko karon sa family house ba. Excited na pagka-adyo ko makakarga ni Dalton. Herang kahimos ka-adyo bataa. Diyan na mga manunuway. Gidamay ng mga bata. Ay labtan man ang mga bata nga. Anghel man na o manilabot. Ilang mga bata pa gani, baby adyo na. So Ginoo ko ba babae. Na mga tao karon ba kay di na sila mahaglot nga. Mang BI pati bata baby adyo nga anghel pa man na. Muli na ta. Nya na. Ang dit to tago. Dugi na to mag-dit. Sige naman tag-date. Bisag di tayo nag-date. Sige naman gyapon tag-date. Sa paday mo ang gusto nga date. Minagawa na sila bibit lagi pa yung Qur'an. Di na sila pati. Maglagyo pa na sila ron kay buntag naman. Andiyan nagagabi. Magkabaw-kabaw na na. What lagi yung daw? Munta dyan na. Anaon. Nga naon ko yung nagkabuntag. Nagagabi. Uy. Lagyo. Ganyan. Naglagyo man ta. Lagyo pa taron. Ay, hinan to lang yun. Ngamentayon mo. Bito ako. Nga naon ko na may mo kong ladyo-ladyoan yung nagkabuntag. Then gabi. Magdikit-dikit ka na ho. Budlat. Naniguang naman tapo eh. Hindi tiguang. Ikaw. Uy, kagwapo ra na po. Sige na nila kung naong gwapo gapon. Ningan day kog maot ka. Di ta moingan sa tangisig kataw nga maot kay kitang tanan game tas Ginoo gwapo gwapa ta. Ag nakadepende lamang gajud nato sa ato ang mga batasan. Very good. Mga maot ug batasan ni ana pero di ta moingan nga maot ug dagway, mga maot ug baot ug batasan. Kay gihimo tas Ginoo mga gwapo man ta. Yeah guys, maratog among vlog karong adlaw guys. Diyan magkita-kita na punta sa sunod na mong vlog guys. Salamat ninyong tanan diyan magamping mo sa kanunay. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye. God bless ninyong tanan. Tagalagtabi. Oo. May birthday ko.